Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitabuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga followers, mga higala, ug ang atong isig ka magtotoo. Giabi-abi no sa kamo, nini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Ug karong adlaw doon na kita lain usab nga pagtulunan nga atong paghisgutan. Kini mga sinugdanan kini nga mga doktrina. Ug kini giuluhan og how to be sure I am saved. Unsa man ako pagkasiguro nga ako luwas. Okay. Sali pa kita magsugod, kinahanglan nga atong sundon ang patakaran nga gikinahanglan, our routine before we start studying God's Word. Kinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga maong gitawag sa in English og the rebound technique aron kita malimpyuhan sa mga sala nga naa sa atong kalag, sala ba sa una, sala sa dila, sala ba sa buhat. Ikinahanglan nga ito kining isugid nga sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9. Ug alang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagamasalamat kami kanimo unas tanan nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas ug kanamo nga dunay balatian nagampo kami nga imo kining tangtangon nga atagan mo kami og pagtutok gayud sa unsay imong igatudlo kanamo nining adlaw. Give us the concentration through the ministry of God, the Holy Spirit. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan og sa waylangan sugod kita sa atong pagtuki nining atong tun-anan. How to be sure I am saved. Doon saan ako pagsiguro nga ako luwas. Pangutana, nga nang buhi ka pa man karon? Is it because nga ikaw dili pa patay? Okay, ani ang mga tubag. The right answer to this is classified into duha ka kategorya. Ang nag-una nini, kung ikaw sa kadili magtutuo, buhi ka pa karon, niinihigayon na nagtuon tas pulong sa Dios, tungod ka ang Dios, buot nga ikaw maluwas. Na ka na sa mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Og diya sa 2 Pedro 3:9, ang Dios dili buot nga naay malaglag kundi ang tanan unta hinulsol sa ilang mga sala. Mao kana ang una,
kung ikaw dili pa magtutuo na. Karon kung ikaw magtutuo na, mabuhay ka pa mampod. You are still alive today. Hangtod niya gayon na nga, nagpaminaw ka nining atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Buhay ka patungod kay ang Diyos, buot nga ikaw mutubo, espirituhanon nga pagtubo. O imo untang makabot nga ang nga espirituhanong pagkahamtong. Segundo Pedro 3:18, nagkanayon kini sa in English, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ang tinuod mo kini, buhi pa kita karon hangtod ning higayuna at this very moment tungod sa grasya sa Dios. Naay mga grasya sa Dios. Ang naguna niini logistical grace. Mas minus kini nga panalangin to sustain us and still be alive. Pag sustenir ka na ito, kita mabuhi pa nini nga itong lawas, so makatuon kita sa pulong sa Diyos o makatubo kita niini. Manay naguna nga grasya. Ikaduha ang gitawag og escrow blessings o super grace blessings. Labaw pa sa grasya. Greater blessings kini sa in English pa. So kanay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkalipay, even for sufferings. Kay katakos. In other words, in short, kay katakos sa pagkinabuhi. Nanusunod na itong pangutana mo kini. Unsa man gyud nagunang tuyo nga magtuon tas pulong sa Dios? Tungod ba nga aron kita mahanas o mahiniti sa Biblia? O kita mapopular? O mahimo na kita celebrity? Popular? Or to be praised by people? Mo ba? Ang tubag dili. Ang hustong tubag, paminaw, aron sa paghimo kang Ginoong Jesucristo nga tinuod sa atong kinabuhi. To make the Lord Jesus Christ real to our life. Mao gyud kana ang hustong tubag nga magtuon tas pulong sa Dios. Ani ay laing pangutana. Ngano man nga gibuhat man ta sa Dios. Walang mga tubag niini aron kita makaila niya, aron kita makahigugma kaniya, pag-alagan kaniya, sa pagsimba kaniya, sa paghimaya kaniya, and to be with Him forever in heaven. Nga kita magkakinabuhi uban kaniya dito na sa eternidad. Well, actually, ang Diyos, may buhat ka na to. He created man, in general, aron sa pag-resolver sa langit ng away. To resolve the angelic conflict. Or in the simple parlance, spiritual warfare. Now, unsa man nimo pagkaila sa Dios? Mao ni pangutana na pod. How do we know God? Well, ang tubag pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Dili na pinagi sa unsay imong talan-awon, vision, mga milagro, mga dili kasagarang kanang pagpakita, supernatural appearances o unsa pa. Tungod kay ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi, we will know who and what God is. Ana na ito mailhi kinsa ug unsa ang Dios. Ikaduha, atong mailhan ang iyang plano. Makakaton kitag unsa ang iyang plano, iyang kabuuton, ang iyang tuyo sa atong kinabuhi. Unsa pa? Ang pagtuon sa pulong sa Dios, ang tuyo niini aron kita makailag kinsa ug unsa usab kita atubangan sa Dios. Ug aron usab kita ila unsaon nato pagka madinaugon
niining present earthly life nato og didto nas kinabuhi hereafter. How to become winners in life and in the life hereafter mo kana ang tuyo. Unsaon nato pagka mananaog nga mga magtotoo. Unsaon nato sa pagkinabuhi usa ka kinabuhi nga naay kahulugan, naay katuyuan, o with definition. Or how to get saved. Mao gid na guna. Laing pangutana. Unsaon man nimo pagtuon sa pulong sa Dios? Pagtuon sa pulong sa Dios. Pinahagi sa pagtambong og usa ka simbahan diin ang Biblia ginatudlo. Accurately, consistently, persistently, frequently, intensively. Apan ato pagdugangan expositorily, sagogically, categorically, o exegetically. Pinagi sa usa ka napunan sa Espiritu Santo, grace-oriented, nga pastor magtutudlo, nga dunay gasa sa pagtudlo. Now, dili na makakat-on sa pulong sa Diyos pinagi sa pagbasa lang niini o sa paambit niini by sharing, no? Dinhigod sa panahon sa simbahan diin kita nga mga magtutuo na hisakop. Present age, ang pastor magtutudlo mao ang nagaandam sa pagkaon, food preparer ni Ginoong Jesucristo. Sama ba sa cook nga mao ay magaandam sa pulong sa Dios. What and who is the most important person in a meal? Kinsa man, or in a party? Dili ba ang cook ang magluluto? No. Ang pulong sa Dios mao kinikalanon sa matag magtutuo, sa kalag sa matag magtutuo. Ang tao dili man mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mateo 4:4 ug Deuteronomio 8:3. Gawas pa, ang matag magtutuo gimanduan sa Dios sa pagkat-on og sa panag-iya sa kasayuran bahin sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine. Tungod kay giingon man, di ba, popular nga panultihon nga little knowledge is dangerous. Ang gamay rang kaybaw peligro. So, with knowledge of Bible doctrine, uban sa imong pag-ila, pagkat-on sa pulong sa Dios, o sa pagsagol niya ng maong kahibaw nimo o kaalam nimo sa pulong sa Dios, inubanan ka nagpagtuo, pinagi sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo, confidence in God, capacity to love Him and worship Him. Kini makabot resulta kini, mo resulta usab kini sa kaisog ngadto o kanang kalig-on ngadto sa imong isig katao. In short, ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi mao nga atong makabot ang espirituhanong pagkahamtong capacity for life, for love, for blessings, for happiness, tungod kaya yan ang higayon nga ang magtutuo magkakabot nining maong ang din and only then siya makahimaya kang Ginoong Jesucristo. Unas tanan, ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel, is good news, of course. Dili lang kay kini good advice, no. It's a good news nga nagatug-an kanato nga kita mapasaylo o nga kita makaangkon og bag-ong kinabuhi. Samtang ang relihiyon,
pikas nga bahin, ang relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa. Ang relihiyon god paningkamot mangunis tao nga makabot niya ang Dios. Nanumdum ka niya itong tore ni Babel. Katong mga tao niya itong panahon na buot nga ila makabot ang Dios kunuhay. Apan ang Kristyanismo mauni ang kanang buhat sa Dios sa pagkabot sa tao. Kita ba? Ang Kristyanismo relasyon kini ngadto sa Dios. Samtang ang relihiyon usa ka organisasyon, pundok. Sa Kristyanismo bisag kinsa ang masayod, anybody can know nga kana siya luwas maka ila nga siya gipasaylo and can know nga siya mahilangit. You see? Akong balikon sa in English, in Christianity, anybody can know that he is saved, can know that he is forgiven, can know that he is going to heaven. Ang siyang isulti ni Pablo, I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Na sa 2 Timoteo 1:12. Ang usa ka magtutuo ni Ginoo Jesucristo can surely claim, pinagis pag-ingon niya nga, mahilangit ko tungod sa kaluoy ug sa grasya sa Dios. I'm going to heaven because of the mercy and grace of God. Although I do not deserve it, dili ko angayan, dili ko takos, I deserve judgment and hell. I am a sinner like anybody else. Apan, nagatuo man ako kang Ginoo Jesucristo ingon nga akong manluluwas. Ug tungod kay ang Dios mismo nagasiguro man og kaluwasan simply by faith in Christ. Akong pagtuo kang Ginoo Jesucristo, then ako mahilangit. Ug dili ka na pagka-arugante, kundi pagpaubos ngadto sa Dios. Hinoon, ang mga dili magtutuo, nagabarog sila sa ilang pagkamatarong sa kaugalingon ug ang false obedience, gitawag na og pseudo Christianity. Wa sila manginahaglag, manluluwas. Okay, paminaw ni ay gitudlo nga mga mini nga pagtulunan. Nga kita kuno sa in English giingon kiniog, we are in the brotherhood of men under the fatherhood of God. Now, okay. Ang nagasulti niini, pabasaha sila sa Galatia 4:5-7. Kaya unless we have received the spirit of adoption, we have no right to call God Father. Wa gyud katungod. Ibaw ka? Usa ka katarungan ang sa pagkagahi o sa dili magtutuo. Hardness of heart, negative volition, ngadto sa gospel, ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Mao ang iyang pagkapanatiko, relihiyosong background, o inubanan pa gyud sa gitawag og preconceived notions na tapot na nasilsil na gyud na sa iyang alimpatakan, preconceived notions. So na moingon sila nga, I will stick to my religion because we are the majority. Mao man nila insulti. That's the quintessence of stupidity. Now, pabasahan ragod ning dili magtutuo sa Mateo 7:13 o 14 nga nagkanayon. Enter the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many
Underline the word many. Enter through it. But small is the gate and narrow is the road that leads to life, eternal life. But only a few find it. After all, however, naramas imong pagpili. A matter of choice. Mo'y hinungdan nga si Ginoong Jesucristo did not come to establish peace. Wa siya ni sa pagpahimutang o kalinaw, kundili unsa division pagsiak division. Luke 12:49-53 kini nagahulugan nga naay panagkasiak nga mahitabo sa usa ka panimalay sa diha ngang usa o duha mahimong mga magtutuo ug ang tanan nga sakop sa pamilya remains to be unbelievers. But na prinsipyo, one with God is a majority. Now furthermore, ang imong pagtuo nga si Ginoong Jesucristo na matay dito sa cross, mao kanay kaluwasan. Apan kung mutuo ka lang nga siya namatay dito sa cross, kana kasaysayan. You see? Kasabot ka ba? Believing that the Lord Jesus Christ died on the cross, history ka na. But believing that He died on the cross for you, na ka na mo ang kaluwasan. Ang kaluwasan, kanunay gyud, always has been, always is, and always will be, pinaagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Believing in God is not even the means of salvation. Kandaghang mga tao diya sa gawas. Pangutano ni mo gatuo ka ba sa Diyos? Wa pa kang mahuman sa imong pangutana mo yun na sila. Apan gatuo sila sa Diyos. Wa sila magatuo kang Ginoong Jesucristo. Believing in God is not even the means of salvation. It's believing in the Lord Jesus Christ. Tungod sa gisulti diha sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ka nako. Ato ning ipadayon ugma, magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Salamat nining imong pagpatinaw kanamo, bahin nining kaluwasan. Unsaon namo pagkasiguro nga kami luwas ug may langit. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Panalangin ni kini o Diyos, gamitan lamang kini in a mighty way o sumala sa imong kabubuton. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.